Panahon na usab sa pinakadako nga festival sa Bohol, ang Sandugo sa Bohol. Hingpit na ang pagpangandam sa probinsya. Atong pangamustahon dito sa Bohol, si One News Cebu correspondent Dale Israel. Dale, kumusta din ha sa Bohol? Aligre siguro kayo. Maayong gabi kanimo diha Chiki, aniya sab kita karon diri sa Bohol pagbilan sa mismo sa Bohol Cultural Center para sa tungod sa imbitasyon sa provincial government nga mosaksi na sab kita sa tinuig nga Sandugo Festival of Festivals. Mga ato gid sugat ang mga dagko nga bawd kay ganiha Chiki para makaabot ta diri sa Bohol. Di lalim ang kadako sa bawd kay ganiha sa biyahe. Karong tuiga Chiki adunay 12 ka mga dancing contingents nga gilangkuban sa mga festival sa nakalinlaing lungsod dinhi sa Bohol. Ganiha nakita nato ang ilahang mga rehearsal sa Carlos P. Garcia Sports Center. Indot kayo mga sayaw o mga props nga gipangandaman gyud sa mga contingents. Ug angay gyud nato saksihan ugma kining mga gipanghambog sa matag lungsod. Last stress sa hapon ugma magsugod ang street dancing competition gikan sa Cathedral padulong sa CPG Avenue ug magtapos dinhi sa CPG Sports Center or Carlos P. Garcia Sports Center. Kining Sandugo Chiki sa Bohol ang pinakauna nga treaty kuno nga nahitabo sa Pilipinas. Sandugo tungod kay dugo ang gigamit sa pagmahimatuod sa ilahang kasunduan ni Rahas Catuna sa Bohol o Spanish Governor General Miguel Lopez de Legazpi. So dili pa ang highlight ugma sa tibok nga buwan sa Hulyo actually nagkalinlain sad nga mga activities ang gimugna sa provincial government sa Bohol sama sa mga concerts, mga agri-fair ug mga padisko ug uban pa. So ugma magtapok gyud ang mga sano ug sana ug mga bisita nila sa alas 3 sa hapon hangtod kini sa gabi sa ritual showdown sa Sandugo sa Bohol. Pero buyag sa Chiki kining karon diri sa Bohol iduyog gyud ang panahon diri sa Bohol. Init kayo ang adlaw, hinaot magpadayon ang anindot nga panahon para sa Sandugo sa Bohol ugma. Chiki? Mayo Dale kay safe ra ka diha bisag grabe kayong bawd ganina. Happy weekend nimo ug daghan kayong salamat Dale Israel sa One News Cebu.